guys, kato mga tropa nato diha diri sa Skyline. Duol mo diri sa Skyline, nata diri ay balo to. Pagkalami ay kay lagi. To mga tropa na to ha. Oy, labi na sa to mga viewers, followers sa mga Angbu group. Oh, dito ilakan. Basta kay lami kayo. Ha, ilabi na ang ato ang tindira diri oh. Agay kalami. Angay. Oh, lapag kalabli, spray. Lami kayo angay ipit ay. Soroy naman diri guys, oh, lami kay nang balot diri ha. Skyline. Sa Skyline, usa ni pro ka ni boss. Sa pro ka ni diri. Ayay, piti. Usa ba na tubag? Matik. Dali mo dire, magkita-kita ta. Asa naman to si Sagal? Oy, Sagal! Dula dire, kina-address Boss Pari TV. Ang inyong bisdak boy, ang bisayang vlogger ng Davao Oriental. Woo! Grabe lagi. Espre! Saba kayo. Naglanog-lanog yung ubos ka lagad na dire karon sa dakbayan sa Davao. Shout out sa itong mga trupa diya sa Davao Oriental. Papap dol! Wala na, 5,000 lang kayong pop-up diri as dakbayan sa Davao guys. Nagsaba-saba. Ayaw mo kumpiyansa ba, sinugma po, sunod adlaw, magkita minitor, bagtik, nga taga-buhangin. Oh, magkita-kita ra gyud mi diri, bantay lang mo. Das maging taga Davao Oriental. Ha? Oh, das maging taga Davao Oriental. Shout out sa mga amigo, balot mo niya, balot. Ma'am, nakay nga ma'am. Oy. Kato na yung ipantugnaw diha o ipanggutom ani mo diri sa balutan, perting lamiya sa balot, promise. Oh, promise to God. Gilibre kay ko ni madam mo, salamat dam sa libre. Libre suka, libre asin. Ha, matik. Ano na mo diri kay para oh, matik. Ano mo diri? Lami kayo guys. Isa to mo ani diri karon, ako libre yon. Isa to mo ani diri karon. Mga 5 minutes lang, muha na po mi diri. Mag-transmission na. Murag San Goku ah. Ako mga body diri sa likod oh. Nga nagapulag kalo, nagaito mo kalo, ano na gipanlaay na nas kinabuhi. Ay na mo paginuktok. Guys, ay na mo paginuktok, laban lang sa buhay. Grabe problema. Ikatawa lang niyo yung problema guys, kay parehas kita na problema. Sige, mangulit ang itong sunod di gayon. Kita maguban-uban. Diri lang gyapon sa itong channel ha. Why lain? Boss Pari TV. Ang inyong bisdak boy. Ang bisiyang vlogger ng Davao Oriental. God bless everyone.